Nangita ba mog fireworks nga safe ug barato ra? Ari na mo diri, lingaw, hayag ug walay kabalaka. Ani na, ang fireworks bubble machine. Mga toy fireworks nga nagdanag, nag-ikot ug nag-asidlak. Walay saba, walay peligro. Sayon pagpislit sa bata sa button. Mulihok dayon ang ligid, magsayaw ang mga kinislap, ug modanag ang humok nga suga sa gabii. Walay aso. Dili kaayo saba. Purong kahayag ug malipayong mga pahiyom. Fireworks bubble machine, luwas, masanag, ubos sa pag-atiman. Sa presyo nga 700, 50 hangtod 700, siyam na putsyam. Makapalit na kaani nga nindot ug luwas nga fireworks para sa bag-ong tuig. Kuha na ninyo karon sa fireworks bubble machine ug tan-awa ang link sa ako marketplace. Naa sa comment section sa ubos. Siguraduhang gamiton uban sa pagbantay sa hamtong. Aron ang inyong selebrasyon, mulihok nga hayag ug luwas.